Dili ako ni mo. Isa ka ni mo ni mo. Ako na. Dili mo. Ay paglangas ni kay matuwad ta kay isa ka kurabag. Kamay kining ganda, rigot nahini lang ta kay muna ra ba na ko ani nasuhol ko nimo, plite ko pakyaw ra ba ni ang imo kong para ay paglangas ni kay. Ito may dali ninyo murag wa man ni alima din ni kinsi takiya ni tani. May pa ayo. Sige gagis kong danay. Pwede na nalupya ka. Di na pati muna bang himay kay mga gagi. Lagot ng mga tauhan na. Turuan na sudo maagi ng mga tauhan na. Muagi ganina. Lain pa kayo magsakay naglakaw. Kauwaw naman ng mga tauhan na. 1 hour later. Napay dandri nga pati ana inihina lagi. Mga tuwag ka kay. Napay dandri nga pati. Mga tao rin yung gagi. Doon natin ang agi, medyo sana ang nakatabang anong daan, pangyuan ko, tulpi. Hindi na lang. Diba? Pag-iabay! Agi, masan mo! Tulpi! Tulpi! Wala mangayo man pagtulpi nga agianan man ni diri. Mabati ang akong daan, pati kapuyan akong siminto ane. Pero naman ako nagsigagi di karon ra maganguriat. Kapay duwa sa ayuda kita na nagdimo. Isa lang gyud na mong mga kadawat og ayuda. Pagi ate, dili. Isunod ate. Ninusunod ate, bayan ha. Ano naman na ikay tagiya ani kasada diri kay mo may mabayron. Nay nga nga diri. Na. Madali ka lang kasi hindi kay. Asin ang sasunod ha, bantay ha. Nangita ka sa pangirupian ay magsigi kag atag. Turpe! Si pangay turpe oy wa pa mang ganit. Agi. Mayabang mang gitong babae ganiya nga. Karon pa man na itabo nga nay mga atang mga tulpi din dana. Ato ganiya ba? Utang sa ang mo nito bayana ang ano to. Mao ba? Katong nagbadong na to gilakaw ra magay ko napatundaan kay purting kamayos yang karsada nya naggargara pa siya. Gara kay ganiya gibunalan bang akong motor kay bawo siya nga. Plat na ni gamay akong motor ni samot na ni ka plat. Mao siya ilong plat. No ba plat dito ilong man ko kaklaro? Oh na ma ligit na plat mo. Sige pagdali na diya kay maginahinay na taglusod kay aduh, putih yung inita. Ay, batian yan dyan. Dawa mo ba yung kanyang ilong? Tapos nag-angkas. Lagi ning manakay tangalin mo kita ba nga. Balag kita lang, balag kagbay kita. Nga tao lang kita. Bilang ko na ako pa. Ningay lang ta. Santok na lang. Ningay lang. Ikaw na ang ginila ko. Nasaan ba dali sa akong kalsada? Wala ka! Tulpe! Ikaw ba nayabang na yung kaimo mo na yung dandre nga sa tanan man eh? Ikaw ang tangkira nining dana! Bang mangagis! Dili! Taga-dili! Nga naman lang! Di man may bagyo ni mo aning daan nga di man ay imong daan! Onsay dili! Kinsa ingon dili ako ha? Kinsa ingon dili ako! Ngano man ka nga wa man kay lang. Mahurot na yung tao. Lagi ra kami na. Halay, lagi gyud na. Ha? Lagi gyud na ka lang. Dili na mo. Okay. Anong kailangan kong Iyabag naman yun ni Bayana. Di man na imong daan diri. Ayun tingin ka bangat ani bugno. Ate! Abin ninyo sikyanan! Sakyanan niyo inutan! Dere! Anak! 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 Ya! Kumakya akong bay! Kinahanglan! Na
Kumarta. Ikaw! Jikay. Isa mag-ingon na di mo ng motor. Ako ng motor. Amin ako ng motor. Saan ako ng motor? Saan ang gusto mo? Sumakay! Dili! Ako ng motor! Isa mag-ingon mo ng motor! Ako na! Dili mo! Three days later. Pagkabait mo. Pati kita butas. May tangungan ito. Gabaan na nawa! Kurti na nuyaya na ito. Kagiwana dyan masuko na ito. Wala na. Moni gusto na ko nga. Pag hininay lang tayo. Kasi mga tuwad ta. Yes. Pakailan. Namangidi pa to. Ang nakaroon siya kung siya posisyon. Sanindo ka na yan din na wala rin mo. Tabangi ka! Maloy ba?